Amen. O nagdala mo Bible nga ra, palihog kog open o sa inyong Bible. Arita sa atong first slide, diri sa Lucas chapter 12, verse 35 to 40. Nakita na, Igson? Okay, so mamarug ta og atong basahon ang pulong sa atong buhi nga Dios. Kung wala mo'y Bible, i-share sa uban. Pangita mo na ay Bible sa inyong tapad or kitong na cellphone, atong pabasahon. O katong nagtanaw online, pwede kayo igsuon nga kuhaon nimo mong Bible ug basahon nato, dungan nato to pagbasa. Lucas chapter 12 verse 35 to 40. Pag-andam kamo sa bisan unsay mudangat, baksig hugot ang inyong mga bisti, ug dagkuti ang inyong mga suga, sama sa mga sulugoon nga naghulat sa pagbalik sa ilang agalon, gikan sa kumbira sa kasal. Sa dihang moabot ug manuktok ang agalon, ablihan dayon sa mga sulugoon ang pultahan. Bulahan kadtong mga sulugoon nga makaplagan sa ilang agalon nga nagtukaw ug nagandam. Sultihan ko kamo nga magbakos siya, palingkuron niya sila sa kananan ug silbihan. Ug bulahan sila kun makaplagan niya nga andam, bisan kun moabot siya sa tungang gabii o kadlawon na. Og timan ikini, kung nahibalo pa ang tagbalay kanusa moabot ang kawatan, dili gayud siya mutugot nga lungkabon sa kawatan ang iyang balay. Busa kamo usab, kinahanglan mangandam, kay ang anak sa tawo moabot sa oras nga wala ninyo paabuta. Magampo ta. Oh Jesus, Lord, salamat si muhang pulong o Dios nga among pagatun-an karon. We pray, Holy Spirit, nga imong pag-aablihan ang among mga espirituhanon nga dalunggan ug mga mata o Dios. Lord, dili man kami makakita kanimo physically, but Lord, makita kanamo karong kagabhion pinaagis imuhang pulong o Dios. Kay ang imong pulong mao ikaw. Lord, i-bless ang nahabilin nga oras. Salamat, Holy Spirit. Lord, nga ikaw magadihog sa imong ubos nga alagad. Ikaw makigistorya sa tagsa-tagsa kanamo. Ikaw, Lord God, makigistorya sa among mga kaigsuunan nga namina online. In Jesus' name, Amen. Amen. Ayaw i-close ang mao nga chapter igsuon, ang mao nga libro sa Lucas. Kay ato ni siyang tigi-tigion. So first, sa verse 35, pag-andam kamo. Kung naay announcement ang pag-asa or news sa TV nga muana naay coming nga bagyo, unsa may buhato na to, of course automatic mangandam dayon ta, no? Samot nag signal number 4, mangandam dayon tag palit dayon tag bugas, mga pagkaon, atong tarungon ang atong atop sa balay kay basig abot sa bagyo wanatay atop. Ang uban nato mangandam og medicine kit, mamalit og mga tambaldaan. Ang uban ang damon ang mga documents kay ingkaso di ay no parehas adto sa bagyong Tino nga gibahaan. So kung naay bagyo mangandam ang mga tao. Mangandam ang taga-gobyerno kung unsay ilahang kutob sa ilang makaya nga pagpangandam para sa mga katawhan. Kung naay gyera, mangandam pud na ang kada nasod. O kitang tanan aware sa nahitabo karon sa Iran. Nga kini nga gubat dili ni siya pagkainugma gimitingan nya dayon giatak day nila ang Iran. Kun dili igsuon nangandam ni ang US o ang Israel pag-attack sa Iran. Nangandam ni silang mga weapons. Nangandam ni sila sa ilang mga missiles. No? Kung pila ka buok ilang iitira ngadto sa Iran.
Nangandam ni sila kada adlaw ang ilang mga military. Grabe kayo ni, well-trained. Gi-train dyan ni nila. Kay unsaon na lang tong gipost ni Sister Juliet, Air Defense sa US, nga ang piloto, kung wato siya nagbansay-bansay, wato siya nangandam para sa gira, kausa niyang palupad, tuyok-tuyok wa na, nahagbong na siya. Or kausa niyang palupad, naigo din siya sa gitira sa kaaway. Nga naman, kay kining gira igsuon, andamon ni siya. Kailangan ni sila mag-andam. Ilang mga well-trained pilot, ilang mga watercraft, mga dagko kaayo nga mga barko nga naangad to ang ilang mga hinagiban, no, mga dagko nga mga missiles nga ipang target kung asa nila iigo. Kay nga naman, ang usa ka gubat mangandam ni ang usa ka nasod ni ini. Ug mao gani ang hinungdan nga giatak ang Iran tungod kay nakita sa US nga nag-make siya, wala siya nistuman sa ilang protocol ba, nagkuhan siya nuclear nga beyond na sa ilahang mga nasabutan. So ang pagpangandam igsuon is mo take ni siya og effort, mo take ni siya og time. Sa Matthew chapter 25 verse 1 to 13, mabasa na to nga ra ang parable of 10 virgins, no? Napo sila kabuok, napo ang foolish, ug napo ang prudent. Maalamon ug dili maalamon. Ug kaning napo igsuon, aware sila, kahibaw sila nga moabutay ang bridegroom. Pero ang lima nila nagdala ra og lampara. Fresh from Israel gini ug atong giampo igsuon nga maintag wato na igo pastor ang katong nagbuhat ani nga to sa lugar ba nga ilang gi kuanan gi tirahan. Ang lima ka dili manggialamon lamparara ang ilang gidala. Ug wala sila nagdala og extra oil. Tinuod gini siya nga olive oil igsoon gikan ni siya sa Israel. Ako lang gi-transfer ari kay pangluto man ni siya. Lain po tong sa kanang anointing oil. Ug mao ni siya ang gamiton nga olive oil para pagpasiga sa mao nga lamp. Ug ang lima nga dili manggialamon, wa sila nagdala og extra. Ang ilang gidala ang lampara lang, ug ang manggialamon nagdala sila extra oil ug sa ilahang lampara. Ug ready sila nga musugat sa bridegroom, sa pamanhunon. Kung magbasa ta sa atong Facebook, tanang tao, mabasahan siguro nato nga mo comment or mag-post, hapit na gid mo balik ang Ginoo. Amen? No? Bisan kinsa imong pangutanon sa trabahoan, sa eskwelahan, sa laing nasod nga nag-study sa Bible na ay mga Christians adto, nakahibaw na nga one day si Jesus mubalik gina siya nga ri. Amen? Kahibaw sila nga mubalik, kahibaw ta nga mubalik si Jesus, pero wa ta kahibaw og kanusa. Mga tao karon kahibaw na sila igsuon sa mao nga panghitabo. Pero sama sa lima kadili manggialamon is spiritually asleep sila igsuon, nangatulog kay nganuman. Dili sila andam sa pagsugat sa Dios. Kahibaw sila nga kaming ang pamanhunon, kahibaw sila nga kaming si Jesus sa atong panahon karon, pero dili sila andam kay nganuman. Number 1, wala sila personal relationship ni Jesus. Number 2, ang mga tao karon busy kaayo sa tagsa-tagsa ka kinabuhi. Pagsagubang sa tanang problema, sa tanang bayronon, pero dili ready spiritually. Dili prepared nga moatubang sa Dios
nga naay eternal life nagpaabot. So ang andam lamang kita nga mga Kristohanon makasabot kaayo ta, no? Nga ang pamanhunon si Jesus is coming. Mao bitaw nga giingnan ta nga pag-andam. Ug mauna nga ang mga tao makasabot pud ta nganong dili man ni sila mura ra man sila og wala. Aware sila nga naanay gubat, naana sa Revelation, gisulti na ni Jesus, pero nganong ang uban wala man, dili murag, wala lang nila, kabaw lang sila nga gubat, nagpinatyanay na nga to, nagbinumbahay na. Pero ngano man igsuon, kay sama sila sa 5 kadili manggialamon. Moto siya kung giingon, number 1, wala sila'y personal relationship ngadto ni Jesus. Sa verse 35, atong sumpayan, pag-andam kamo sa bisan unsay mudangat. So bisan unsay mudangat nato, kasakit, kalipay, naamanta sa nindot nga balatian, sa wala na masakita, sa kahumugaway o kagipot, mangandam ta igsuon. No? Labi na karon nga mutaas na ang presyo sa gasolina. Sige lang taas ang presyo sa gasolina, ang presyo sa mga pagkaon, pero wag kay taas-taas atong sweldo. No, mga trabahante? Atong basahon diha sa Matthew chapter 24, verse 6 to 8. Verse 6 to 8. Nanaigso, nakita na? Atong dunganon sa pagbasa. Makabati kamog mga gubat sa duol ninyo, ug mga balita mahitungod sa mga gubat sa halayo, apan ayaw kamog kabalaka. Kinsa may nabalaka ninyo nga ragsugod. Amen? Bisan layo ta, nabalaka ta. Kining mga butanga, kinahanglan mahitabo, apan wala kini magpasabot nga mauna ang katapusan. Maggubat ang mga nasod ug mag-away ang mga gingharian. May mga kagutom ug mga linog sa tanang dapit. Kining tanan sinugdanan pa lang sa mga kasakit. So klaro kaayo ang pulong sa Dios igsuon. Nga gipa-remindan ta karon nga bisag unsay mudangat nato. Gera ngadto, gera nga ri, naa ang kagutom, musugotag sa di, magkagipot ang atong usahay, ang atong panudlanan, kay ngano man nagsaka tanan. Pero gipasiguruan ta sa pulong sa Dios nga dili ta mabalaka. Amen? Kay magkinaunsa ang atong kinabuhi kung moabot si Jesus, then okay kayo, amen? Sulbad ta ng problema. Naatay nagpaabot nga to sa langit igsuon. Ang pautan na, ready na ka? Andam na ba ka? Kuha na ko ni mong tapad, andam na ka? Are you ready? Ready na ba ka igsuon? Nga nagtanaw online. Bisan unsay mudangat kaninyo. Balik ta sa Lucas 12:35. Baksig hugot ang inyong mga biste o dagkuti ang inyong mga suga. Ang kaning baskig hugot ang inyong mga biste igsuon, nagpasabot ni siya og preparedness. Dapat andam ta sa kanunay. Unsa man dapat ang atong andamon? Sa 1 Peter chapter 1 verse 13. 1 Pedro chapter 1 verse 13. Atong basahon, busa andama ang inyong salabutan. Sumao din ni ang ipaandam igsuon ang atong salabutan. Pag maugdang kamo ug ibutang gayud ang inyong paglaom diha sa grasya nga ihatag kaninyo sa panahon nga mapadayag na si Kristo Jesus.
Sa English nga version, therefore, gird up the loins of your mind. Ang kaning loins, naa na siya picture sa next nga slide. Di ba makabantay mo sa mga sanina, sa mga Jewish nga, ingani siya, kanang, diretso ba? Daster. Ingana ang ilahang mga sanina. Nga naka-question mo, unsaon nila pag-fight. Di ba? Daghan man kay sila mga gipangatuba nga unsa na wars, gikan pa sa time ni Moses. So ang kanidang gird up, ang kanidang gird igsoon is mao na siya nga picture unsa ang mga naa sa ilang ubos sa sanina, ilan ang higtan para komportable sila nga mo fight, komportable sila sa ilang mga lihukon. So mao na siya ang geared up sa ilang loins. Ug mao ni siya ang gibuhat ni Elias. Ako na lang basahon. Kung nakahinumdum mo, si Elias iyang gigukod si King Ahab nga nagsakay og chariot. Ug matud pa sa 1 King chapter 18 verse 46, gibaksan ni Elias ang iyang hawak ug midagan pag-una kang Ahab ngadto sa ganghaan sa Jezreel. So sa first king, gibaksa ni Elias sa English gird up ni Elias ang iyang loins. So ingana ang gibuhat ni Elias. So kung arita sa 1 Peter chapter 1 verse 13, nga busa andama ang inyong mga salabutan. Buot ipasabot ani igsuon nga dapat atong i-reject ang mga loose ends bitaw, atong pahugta ng atong hunahuna, unsay mga nakababag niini, nga dili ta makafocus ngadto sa future, ngadto sa nagpaabot nato, nga giandam sa Ginoo. So mauna siya ang buot ipasabot sa mao nga verse. Sa verse 35, atong tiwason pagbasa, baksig hugot ang inyong mga bisti. So sa huna-huna pa lang daan na to igsuon, dapat nakafocus ta diha sa Dios. Og dagkuti ang inyong mga suga. Ang usa ka sakyanan, kung way gasolina, of course, di gina mo andar. Amen? Kung ang imong motor, way gas, unsaon man nimo pagtrabaho, unsaon man nimo paghatod sa imong mga anak sa eskwelahan. Importante kaayo ang oil sa atong panahon karon. Samot na nga gibabagan sa Iran ang agianan. Wala na yung mga countries nga makasayon pagpagawas sa mga oil. Mauna nga musaka ang mga palitunon, musaka ang gasolina. Kay importante kaayo ang oil. Ug matud pa nga ri, dagkuti ang inyong mga suga. So kung ang usa ka lampara, wala ni siya sulod oil. Wag siya sulod oil. Wag jud ako pasudlig oil kay ngano ison ako jud ni siyang gi preserve. Ako jud ni siyang gikuan. Kung wala ni siya oil, meaning useless ni siya igsuon. Sa panahon sa kangit-ngiton, di ni siya makahatag og suga. Kay ngano man, wa man siya oil, wa man nimo butangi og oil para makasiga siya. So kung ang usa ka lampara, walay suga, walay hayag nga mahatag. So gi-encourage ta sa pulong sa Dios karon sa next kana nga slide nga dagkutan nato ang atong mga lampara. Unsa man ni siya nga lampara igsuon? Ang kaning ang lampara nag-symbolize ni siya sa Word of God. Ingnay mong tapad, Word of God. No? Sa Psalms 119 verse 5, your word is a lamp to my feet and a light to my path. So maubitaw nga ang mga praise and worship team, gi-encourage jud ta pirmi nga mag-daily devotional. Kay nga naman, mauni siya ang kahayag
sa atong mga tiil igsuon, ang pulong sa Dios. Ang oil nag-represent ni siya sa anointing of the Holy Spirit. Nga kung wala ang anointing sa Holy Spirit, sa tagsa-tagsa nato, dili gid ta makapasiga igsuon. Dili ta mahimong light sa ngit-ngit nga kalibutan nga atong gipuy-an. Ug need ni nga jar nga mapuno siya og oil. Ug sama nato karon nga naglingkod, sama nimo nga nagtan-aw ara online, nga need nato ang Holy Spirit nga mupuno nato matag adlaw sa iyang anointing, matag adlaw sa pulong sa Dios. Amen? Ingna imong tapad, pasidgaa ang imong lampara. Mao nga kinahanglan gid ta igsuon matag adlaw magbasa sa pulong sa Dios. Verse 36. Sama sa mga sulugoon nga naghulat sa pagbalik sa ilang agalon gikan sa kumbira sa kasal. Sa dihang moabot ug manuktok ang agalon, ablihan dayon sa mga sulugoon ang pultahan. Muambak tangari sa Mark chapter 13, verse 34 to 37. Sama kini sa usa ka agalon nga mupanaw sa layong dapit. Sa dili pa siya mugikan, hatagan niyag buluhaton ang tagsa-tagsa kasulugoon ug pahimangnuan ang gwardya sa pultahan nga magbantay kanunay. Busa, pagtukaw kamo, kay wala ninyo hibaloi kanusa ang agalon mupauli. Sa hapon ba, sa tungang gabi ba, sa dili pa ang kadlawon o sa buntag bahinoon. Kung mukalit siya pag-abot, kinahanglan nga dili kamo niya hiabtan nga nangatulog. Ang gisulti ko kaninyo, gisulti ko usab sa tanan. Busa, pagbantay kamo. Ang atong sigurong mga kanununuan, ang atong mga lulo sa lulo, lula sa lula, nakadungog na nga, mubalik na ang Ginoo. Nya mo ana, ay dugara man na nag-ingon mo balik na ang Ginoo pero hangtod karon wa man nangamatay na lang to si kuan wa man ibalik ang Ginoo. Pero igsoon Kristohanon di day ka mo ingon ana kay nganuman naa kay responsible nimo igsoon nga imong pasigaon permi ang imong lampara. Amen? Nga kita di ay nga mga Kristohanon, bisan kahibaw na ta nga muabot si Jesus sa wala hibaw nga adlaw oras, naaday tay mga responsibilidad nga pagabuhaton. Ug ang mao nga responsibility is kinahanglan pasigaon nato permi ang atong mga lampara. Command na siya, igsuon, sugo na siya sa Lucas 12 verse 35. No? Nga hukti ang inyong mga bisti o pasigaa ang inyong mga lampara. Duha ka buok sugo nga maoy atong pagabuhaton samtang nagpaabot ta sa pagbalik ni Jesus. Amen? Pangutanay mong tapad, nagsiga pa ba ka karon? O out na? O wanagi dunay oil? Napa ba kay oil? Anointing sa Holy Spirit? O murag, hubas naman? Murag, wa pagi ko kadag extra. Pero ang nakanindot igsoon, padayon sa pagpangalagad sa Dios. Amen? Magpa-refill ta kanunay og oil. Kung
Kung ang kalibutan karon nihit na kaayo gasolina, mahal na kayo tungod kay wala na mga oil igsuon. Ang langit unlimited oil. Amen? Unlimited ang langit paghatag sa iyang anointing oil diha nimo pinaagi sa Holy Spirit. Verse 37 sa Lucas gahapon ta igsuon. 37. Bulahan kadtong mga sulugoon nga makaplagan sa ilang agalon nga nagtukaw og nagandam. Sultihan ko kamo nga magbakos siya, palingkuron niya sila sa kananan og silbihan. 38. Bulahan sila kun makaplagan niya nga andam bisan kun moabot siya sa tungang gabi o kadlawon na. Gisugo ta sa Dios nga huktan ang atong mga bisti, dagkutan nato ang atong mga lampara kay ngano man igsuon. Bulahan. Ingna mo tapad, ready na ka nga mubalik si Jesus, andam na ka, then bulahan ka igsuon. Amen? Blessed ang mga servant nga nag-andam, nagtukaw sa pagbalik sa maunga pamanhunon igsuon. Ang kaning sa verse 38, kaning second watch, nga ang pagbalik niya sa tungang gabi o kadlawon na 9 p.m. to midnight. Kabantay, kakuan mo, kasuway mo nang magtukaw igsoon, or naamoy mga pasyente nga nasa ospital nga nagtukaw ka, wagi kay tugno, magmata-mata ka, or kadto mga lisod, makatulog sa gabi di ba putol-putol ang inyong tulog, ug dili na siya sayon. Ang sa kaning verse 38, from 9 p.m. to midnight, alas 12. Ug alas 12 hangtod sa alas 3 sa kadlawon. Kita man gani makamatata og alas 5 kay pukawon ta sa Ginoo, naisulti ang Ginoo nato alas 3. Kat magduka man gani tanong man sa Lord, kapuyag mata Lord, oy magampo. Lord, unsa man imong isulti nako? Kapuyon ta physically igsuon. Kay naata sa lawas nun nga kana siya. The spirit is willing but the flesh is weak. Ug encourage ta sa pulong sa Dios nga magtukaw. Dili man siguro ni siya physically nga magtukaw gi kay mugingat nga nang Ginoo. Hala ingon beto kay alas 9 sa gabi hangtod alas 12 mugmata ko na nya matugsa ko kadiyot nya matug na pug balik alas 12 hangtod alas 3. Dili igsoon meaning nga magtukaw ta, be alert. Ingna imong tapad, be alert. Ayaw dili magtulog-tulog. Amen? Kay kini ba yung mga orasa, mauni siya ang time nga hinanok kaayo ta. Nindot kaayo ang atong tulog. Pero dapat igsuon, alerto ta spiritually. No? Alerto ta sa pulong sa Dios, alerto ta sa mga panghitabo sa kalibutan. Sa verse 40, busa kamo usab kinahanglan mangandam kay ang anak sa tawo moabot sa oras nga wala ninyo paabuta. Arita sa Lucas 21, chapter 21, abanti lang tagamay igsuon, verse 34 to 36. Lucas 21, verse 34 to 36. Busa, pagbantay kamo. Ayaw kamo pagpatuyang sa pagkaon o pag-inom sa makahubog nga ilimnon. Ayaw kamo padaog sa mga kabalaka, mahitungod ni ining kinabuhia. Kay tingali unyag, makalitan kamo ni adtong adlawa. Kay moabot kini sa tanang mga tawo, sa tibuok kalibutan, ingon sa usa ka litag. Busa pagbantay gayud kamo og pagampo kanunay nga makabaton kamog kalig-on
aron makaatubang kamo nga dili maunsa niining tanan nga mahitabo ug makabarug sa atubangan sa anak sa Dios. Amen? Nindot kaayo ang pulong sa Dios. Nga number 1, madapat mabinantayon ta. Dapat dili ta mahadlok sa mga panghitabo karon sa kalibutan, mga dagko na gayna nga mga nasod igsuon. Unsa na lang ka kitang Pilipinas, no? Pila lang siguro ka kamisay, bala na to, papas siguro. Pero gidasig ta karon igsuon nga dili ta mabalaka, dili ta mahadlok, kun dili magunsa ta, mahimong, bago ba kayo na to gibasa, mainampuon. Dapat mainampuon ta para makabarog ta sa tanan nga mga muabot diri sa atong kinabuhig. Soon, nga wa nato hibaw-i. Sa last nga slide, this is not the hour to be afraid. Ang uban siguro nato, nangahadlok na, okay raman ta kay, na naman tay Kristo, kay bao naman ta, asa ta. Pero ang kadtong mga walay Jesus, igsuon. Unsaon na lang. Gani, mga billionaires karon nga gipang nga naa sa mga dagko nga nasod nga giatak, naa sa UAE, nasa Saudi Arabia, iyahay na sila palupad sa ilang mga private jet para makahawa lang ana nga nasod nga naay gubat. Kay nganuman, nangahadlok sila. This is the hour to be watchful. Ingnay mong tapad. Mauro ng oras igsuon nga mataka. Mauro ng oras. This is the hour to be watchful, strong, and courageous. Amen? So mauron ang panahon nga modut-dut da sa Ginoo. Mauron ang panahon nga maninuod ta pagpangalagad sa Dios. Wala na'y time nga manluod ta sa Ginoo. Wala na'y time nga magpalayo ta sa Dios igsuon. Kay oras na, matud pa nila, segundo na lang ang nahabilin. Manuktok na ang pamanhunon ug ready na kaayo nga ablihan ang pultahan. Amen? Ug ang atong title karon humanako, Keep Watch, Be Ready. Pangunanay mo tapad, are you ready? Ready ba ka igsoon? Ug mao kadto siya ang pulong sa atong buhi nga Dios. Amen. Mamarog ta ug